Tanawa na gud pre oh. Kadako ba na pre? Mads! Oh, ngano nagdagan-dagan man ka? Sarge, nag-order sa Shopee. Awa oh? Kadako ba ana? Naa ba ka tao dire? Timing kay ni mga tambayo. Boss! Unsa na? Dire ang balay ni Sarge, boss. Dire gyud ilang balay. Ngano man? Naa siya parcel, boss. Pero gibayaran niya daan. Yates pre, basig pistola na yang gi-order. Murag gyud pre. Murag pistola gyud. Pwede na ibilin mo dire boss. Sige, boss. Ibilin ra na ko ni. Palihog ra kog ingon niya. Ako'y kuha pre. Boss, wa na ni bayad. Wa na ibayad. Palihog lang kog ingon niya. Sige, boss. Pre, sama na pre. Pistola pre. Duda na ko pre ba? Murag 45 gina. Pre, mura maglahi. Nganong nalahi man ha? Murag lahi man pre. Pero gaan man kayo? Murag na ulo. Nah, daan ko pa. Murag nagduda jud ko ana ba? Atong abrihan. Sa pre. Basig makita kasi ng asawa ba? Dili lagi na pre. Kay nagduda jud ko ba? Sige pre. Abrihan na to. Pre. Kain pa pre na may ulo pre. Na may punuan pre. Murag ulo man eh pre. Nah, magduda jud ko ani ba? 100% jud. Unsa may paminaw nimo pre? Nah, duda jud ko ba? Anak jud ni. Ug dili, anak jud ni. Ha? Daan ko palagi. Bayot ko ni Sarge. Ang maayo ani pre. Abrihan na to ni. Hinay lang. Nah, tanawa lagi. Nah, yati pre nakuyawan ko. Kalas gawa ni Sarge oy. Manakod gyud sa tong lugar ba? Tanawa na gud pre oh. Kadako ba na pre? Antog ra pre, ug manguto si Sarge mo ana raw. Kato jud agi nakita na ko. Nalibang sa iyang giana. Hing siglit ritso. Nah, mao din ni si Sarge day tubulon. Anaon ra niya oh. Mahagbong dayon. Delikado na gid kay ni si Sarge gyud. Itugan ko na siyang asawa. Kana pre, makulatahan ko ni si Sarge ron. Ano bitang order siya ng tahon? Dako bagod kay pre. Mupasin ako. Kulatay ha siyang asawa ron. Mads! Oh, ngano nagdagan-dagan man ka? Sarge, nag-order sa Shopee. Ning tawhanaan ni, wa na gani kwarta, ga order pa. Kabalo ka, unsa yang gi-order? Unsa man na, patanawa ko. Tanawa oh? Kadako ba ana? Naunsa naman niya akong bana oy. Agay! Uy, kadako ba ani? Mads, mong bana, confirm nga bayot. Sundalo manunta, nganong nabayot man eh. Tanawa ni oh. Pirting dakuha. Bantog mangutot siya, Mads. Mo ana raw. Animal ling tawhanaan ni. Bantay lang ni ining uli nako. Kulataha, Mads. Ay, nakagid kag jogging. Babe! Oh, sulod dire kay naa kay problema. Problema dayon. Dali. Ano man puday na? Okay. Tuka dito. Kung nangutana ka kung unsay problema nimo, adtuay mo mga barkada. Unsa ginasalan ako? Adtuay mong barkada kay imong parcel naabot na. Hoy, nagunsa mo diya? Patay pre. Naa na si Sarge. Tanawa lagi ba? Nakulatahan na tanawang mata. Sorry jo kay Sarge. Sorry? Akong parcelasa. Sarge, imuha gini Sarge. Ako na. Ngano nagbuot-buot mo? Sarge, ayaw naglimod. Bayot ka no? Di nakakalimod oh. Dako kayo. Mo ka mo din nung nagikulata ko. Unsay gid ni Sarge? Tugaan ni Mr. Nood, basig kulatahon ka na mo ron. Sarge! Ayaw pa abutang ang init akong ulo. Kaya naglagot mi ng mga bayot. Sarge, willing ko mana. Unsa ni pagtuon niyo ana? Pangana? O pangana? Diha mi duda Sarge. Abrihe dayon. Pambinabi. Awa ra oh. Ana jud kay ka. Abrihe na. Karon dayon. Abriyo na lagi. Wabyo ta magyunsa niya. Dali ah. Kay aron walay kulata. Tanawa! Howards! Tuko pa mag... Patay ka rin. Tapos nagtali mo. Sarge! Pasaylo ako, Sarge! Pasaylo? Tanawa akong bunog! Buhay pa kayo!